wala na intro, diretso na ta, wala na edit. Okay, ako isultin nyo ang mga nahitabo karon sa COVID, no? Balik ta sa COVID, kaya pagapon naman ang COVID. Ano lang? COVID. Work akong gipabalawan sa kong vlog, no? Pero sige lang, unsa COVID? 17. COVID-17? COVID-19, okay? So atong isulti kung unsa nahitabo, na siya yung mga bad or good news sa nahitabo ning COVID, no? Bisan pag nakamatay ni sa mga pipila ka tawo sa tibok kalibutan. Pero atong isgutan ang upat ang nahitabo aning COVID. Okay? So, atong sugdan sa number 1. So daghan kayo mga kaigsuon na to, mga batan-o, tigulang, maliban na sa mga bata, pero no mga bata, di ba? So daghan kayong mga kaigsunan na to na sa una magpost-post ra sa Facebook, share lang, post lang sa hinungdan, post lang. Pero karon nagka-COVID sa number 1, nahimo na sila mga negosyante, di ba? Daghan na kay mga baligyang negosyante, mga cake, ketchup, uban pa, etc. di ba? Nahimo nag mga negosyante ang atong mga kaigsuonan, daghan na kanimo estudyante. Negosyante, okay. So ato na sa number 2. So ang number 2 mo to siya ang mga tao na mga sipaton, mga sipat kayo kanang mga bugoy-bugoy, di ba? Mga wala pa kalibutan, laag-laag lang o kaon nga na ba. Pero sa number 2, ang katong mga tao nga nang uban 50% tingali nahimong butan nga no. Kay nitabang man sad sila sa atong mga igsuon na galisod. Syempre kay wa natin nga sila lingaw sa balay. So nasa gamay kwarta, so nanghatag pud sila sa atong mga igsuon na mga bugas, mga relief goods. So mana siya atong number 2 na nahimo silang buot. Wala na intro. Adto na sa number 3. Number 3. Mana ang number 3, ang katong giingon nato na ang number 3, mo to sila mga tao na nahimog kalit og artista. Nahimog kalit og artista. Nganong nahimog magkalit og artista kay liman ka mangayog ayuda. Mga islang ayuda na wa kuno sila bugas balay way pagkaon. Pero nay pangsugal. May kay mo drama makalog. Wala sila nahimo lang kalit og artista na ubat kilak ng barangay kay wala na mi trabaho, pila na mi kabuan mi trabaho sukat pag lockdown. Pero kay mo may subayon gikan pa wa pay COVID. Wa na may trabaho makalog. May kay mo drama sumo na sila number 3 nahimo artista kalit. So adto ta sa number 4. Okay guys, wala na intro dito. So sa number 4, ang number 4 na to, no? Kay mo to gingon na mga tao na nang scam. Ano nang scam? So kay uban man gud, nay uban na po sa social media na duoy ko no kaning kahanay ngani, kailangan ni tabangunon. Mo to unsig gibuhat niya. Siya nang dawat sa mga hinabang sa lang tao. Pero nay mga barangay dire, mga kabarangayan na to dire na naigo ko sa COVID, kailangan og tabang. So ibutang ko na silang GCash account, kailangan ko ng tabangan, ila ko ni panghatag nga to. Nga naman makita na mo na imo gipalitan na ang kuan. Ang hinabang sa mga tao, kung tabang ka direkta sila imo ingon adto ihatag aning lugar ani tawhana, dili kay ta mo kita mismo dawat sa mga kwarta kay udi man ta kalikay na kitabo magduda ng mga tao nato dang gibinuangan ng kwarta, di ba? Og mao to diretso na ta ang ikapat. So atong pakapinan kay namatay bonus karon para malingaw tag tanan para 5 minutes ang atong video. So atong pakapinan plus 1 para 5. So direkta ta sa number 5, wala na intro ito. Number 5. Mao to sila mga manag-uyab na naabtan sa lockdown. Katong manag-uyab na wala na nakita so katong pag lockdown karon buwag na sila. So rest in peace niya. Og koy mao na to, dehan na ta ko tom. So ikalima na to, mao to. Og dehan na ta ko tom, sige na ko balik-balik. Og mao to, sige bye-bye na. Ay, dahil ka rin subscribe sa akong channel, Almari Channel. Okay, babush!